You are still here in Panimbaya sa Kabuntagon ug karon atong makauban ang mga tawo nga adunay kaikag sa pagtabang sa atong komunidad. We would like to welcome on the show Dr. Ferdinand Miranda, ang Medical Director sa Rescue 411. Good morning, Doc. Mayong buntag sa mga kapaglaom ni mo lovely charms o akong kauban si Sen. Good morning, may buntag kayo, Doc. O kauban pod nato karon ang Kung natay doctor, napod tay nurse, of course. Nurse, okay. Pinakagwapa ni sa Rescue 411. Ang ilang Human Resource Officer, Miss Sandy Baguod. Good morning, Sin. Good morning. Morning, ma'am. Okay, thank you kaayo for coming so early diri sa Hope Channel. Yes, so thank you so much for being patient so sa paghulat. Now, Doc, gusto mi makabalo, what is Rescue 411? Unsa man ang naa sa Rescue 411 o nganong 411 man sa tanang numero, daghan man kaig numero, combination. Okay. Pwede 511, 711. Okay, Doc. Unahon ako pagtubag nga nung 411. Sa pagmugna nako nining grupo, nag-add to dayon ko sa telephone company. Nangutana ko unsay pwede nga 3 digits nga hotline numbers. Dili pwede ang 911 kay Davao. Sa Davao, Central Davao. 911. Ang 811 sa Iligan City. 811. Dayon 711 dili pwede sa Cagayan kay nag-start nag 7. Yes. 611 sa Cotabato. Sa ato pa tanang numbers halos na ana. Cebu ang 611, 511 ang Cotabato. Ingon siya, Doc, ang available 411. So na pagkita yung mga availability na dapat mamili sa ato gyud pa po po, ka. kung maghimo tag rescue, unsa nila available 311. Mag-inquire sa gitadaan. Okay, Doc, unsa man ning Rescue 411? Tell us about this. Actually, ang Rescue 411, namugna na siya more than 3 years ago. To be specific, July 8, 2011. Okay. So, nahimo na siyang grupo after nakasaksi ko og several incidents of kanang vehicular accidents. Diri sa padulong pauli kaning after sa Chinese cemetery, na ako'y nalabyan diha nga bangga. Siguro mga few minutes lang, daghang kaayong tao ako nakita, nag-alirong lang. Na walay nabuhat. Wala gid siya gibuhat. Maski magkordon na lang. So, pero mas may po doon to giboto kaysa mo tabang mo niyo. Exactly. Mas maayo pa nga dili ilabtan. Kay basin makasamot ka sa mga na-aksidente. So, akong nahuna-hunaan isip usa ka doktor nga magmugna og grupo nga maoy responsible or maka-response diretso sa mga ing-ani nga mga panghitabo. Okay. From vehicular accident, mura ba gyud ni ang inyong ginakuan o napay dugang pa nga mga services nga inyong gihatag sa tibuok komunidad sa Misamis Oriental ug sa Cagayan de Oro? Actually, tanang klase nga medical emergencies. Pwede siya stroke, pwede nahulog, pwede natukan, pwede sunog, gidunggab, gipusil. Tanang klase nga medical emergencies among gitun-an. I see. Why would we trust Rescue 411? Ang Rescue 411 composed of doctors nga naghatag og lectures sa mga nurses nga mao karon ang 100% na sila, puro sila nurses ang members sa medical emergency rescuers. So in fairness, Ate Charm, nakita na ko nga ang Rescue 411 dili basta-basta. Correct. Nga mura bitaw nag-undergo lang sila few months of training and then member na sila ani. Medical professionals gyud ang naa nila. So grabe nga makasalig gyud ta nga uy unsa di ba Doc ang first step ana nga pag-abot namo I am lovely from Rescue 411. Ana magini mo so ikaw nga patient. So Secured ang yes, feeling. secured. So I want to ask si nurse. Okay. So I know ang mga nurses karon mahal kayo ang tuition. Correct. And then pwede kasagaran mo adto og gawas, okay? Just to like to earn something better okay. ang salary. Mababayaran ang investment sa parents. Kay mahal kayo. Okay. So I want to ask why you chose to volunteer sa Rescue 411? I mean, naa ba kay murag konting allowance ani or nganong migahin ka og panahon sa Rescue 411?
Nakita na ko nga opportunity makatabang sa uban. Tapos all the volunteers sa may pero ang satisfied may kay nakatabang may og Maka-help yun mo Maka-help sa yun uban mi. nga. Bali, ang ilang profession as a nurse, murag, nahatagan siya og justice yun. yes ma'am. Nahatagan og purpose. Okay. Naaba mo'y training before mo nurse naman ka, no? So, RN, registered nurse. So, pagsulod ba ninyo sa Rescue 411, napabagyapoy training aside sa inyo ang 4 years nga dito sa college? Yes ma'am, nami mga trainings. Like, unsa Series. mga trainings? Like WASAR, Water Search and Rescue. Nami rappelling sa BFP, Central 911 for EMS, mga lectures, and lectures sa doctors, mga EMS lectures po sa So, unsa po imong ma-benefit aning pag-join nimo sa Rescue 411? Especially As a nurse? masayangan lang ilang time tapos walay bayad sa Oo. ila. So unsay benefit? dagan man siya benefits, additional skills nimo, Yes, ma-practice niyo ang ma-practice imuhang nimo ma-learn. ang mga emergency ma-expose ka. Especially kanang kasagaran man good at teacher pag emergency kana bitong kabalo ka pero pag once emergency maraton Maraton ka. ka. So kung ma-practice sila ana, so murag okay na sa ilahad kabalo na sila mo deal ana nga mga situations. Okay. Doc, giunsa ninyo pag-process ang mga volunteers nga musulod sa inyo? I mean, open ba ni siya for all every month or every day? Nabay mga tulad nito nga walk-in volunteers? Ingon ani ba siya? Dali lang. Ang Rescue 411, gipaninguha nato nga kung pwede maka-train ta og mga nurses kaduha sa isa ka tuig. Twice a year. So ang pwede ma-member lang ba aning rescue 411 is only nurses and are only nurses and doctors. Nurses and doctors. Exactly. Only. So, ang nurses actually mo undergo sila more or less 4 months 4 months nga na training. training. Before sila Wow, rigid. So dili gyud siya basta-basta nga training. Sa inon ka nang 4 months. Og nindot pud gyud kaayo ning Rescue 411 doc. Doc kung naay kanang kisay nag-fund sa inyo ang sa Okay. sa rescue. Kay once Dili maghimo ka- kag organization as in mo involve magyud siya og something finances. Oo, kinsa may nag-fund ani doc? ang Ginoo nag-fund ani, gipaagi lang sa amo. Wow, praise the Lord for that. So kan siya donor supported siya nga or unsa man gyud pa maagi? Actually sa tinuod ang Masinay mag-donate pod ba, no? interesado kay ko. Actually ang Rescue 411 wala siya lain nga source of funds, even government, non-government organization or from other places or countries, wala pa'y naghatag. And we welcome them. Kung pwede. So, Doc, to sum up kabalumi nga inyo ha is kanang community service good. So, gusto na mo makahibalo, even though nana mo Rescue 411, pero gusto na mo nga inyong istoryahon ang ato ang mga kapaglaom kung unsaon pag-contact sa inyo Sa Rescue 411. Rescue 411, either through landline or through cellphone or unsaon kaha nila in case of emergency. Sa tanan nga mga naminaw karon o nagtan-aw sa ilahang TV screen, kung naamoy tanang klase nga medical emergencies, pwede mo manawag diretso sa Rescue 411 office. Ang atong telephone number landline 741111. Ang atong globe 0917 7040 411. Ang ato ang smart 0999-9990-411. Okay, so be sure nga Sayon na-lista ra yun to nila. i-memorize. Sayon ra ka i-memorize. Well, Doc, dili gyud ka namo buhian diri sa Panimbaya sa Kabuntagon kung dili ka makapanimbaya sa imong mga loved ones. Okay, si Ma'am Vic, basig nagtan-aw siya karon. O tulog pa, pwede nimo siya i-greet o inyong mga kauban sa Rescue 411 nga nagtan-aw karon, pwede niyo sila i-greet. Sa tanan nga mga matana, no, nga mga Rescue 411 responders, sa akong pamilya, akong asawa, o akong mga anak, sa tanan nga parente, maayong buntag sa tanan. Okay, let's have Sandy. Sa tanan
taga-rescue 411, maing buntag, og sa akong parents pod. Okay, thank you kaayo, Doc. Salamat sa paggahin sa inyong time karon especially buntag kaayo. Yes. And sa atong mga kapaglaom nga naa din ha karon sa ilang mga kabalayan nagtan-aw sa Panimbaya sa Kabuntagon, among gipanghinaot nga let us pray more para sa atong mga community service providers. And they are here willingly nga nag-serve gyud sa komunidad aron nga mas mapagaan ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, di ba? So, I hope nga kitang tanan magtinabangay o karon mga kaigalaan ani ana sa atong Bible Beats.